Kala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Juve. Ibuhatag gidigduha sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Juve. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga usahay labad kaayo ud kung nganong labad ingon magud ini ang mga panghitabo. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No, sa mukag ng tawhan. Bungol bitong tang paruson di kadaron. Sabi tayo ni mo ay! Di ako dinis kusina nga naman. Kaya ni mo tubag, we. Kaya ni mo mutubag. Ikaw may dugay. Ganina ra kag buntag nilakaw. Hapit na lang udto. Nay, unsa na orasa? Hapit na alas 12. Bugas asa. Naano dayo? Huy, kagamay ra gud ani. Mo ni usa ka kilo. Usara na day. Usara man. Halo, nganong usara man usa ka gatos man tong gihatag nako nimo. Nganong usara man ni ka kilo? Usara ka kilo akong gipalit. Nganong usara lagi di bagi inang tama ka nga duha ka kilo? Usara ka kilo akong gipalit day kay katong tag 50 ho ng kilo. Kunya usa ka gatos man to. Asa day 50? Pusto na ko swerteris day. Ano oh, Gaya, kito na, oy. hanggaw kada. Unsa may atong kanon ini kanihapon ha, animala ka. Sugarol jud kay kandako. Uy, Agad, kanahan kay kandako, kanahan kandako. Kalma lang, Kalma, usi kalma. Madali na akong kalma. Mapaspot ani. Unsa may kanon na turong gabi ha? Magtamo ta sa tuntudlo ani, magtamo ita. Kalma lang, god. Nakul ka na yun, oy. Nakul kaldero sakit kayo na. Unsa lagi kanon na turong gabi hanggawa ka nga imong gipo sa swertres para ipalit og bugas ha? Ay, kag-all day. Makapalit ang 5 kilo. Kaya akong gipustaan nga numero, bitaog. Mabitaw na drugay ko. Kaya naghuwat ko sa resulta. Unsa to? Didaog imong numero? Okay, bitaog. Ilan may daog nimo? Kamay na rin kasi 50 naman akong gipusta. Ah, hanggawa man nimo gihurot. Bugo jud kay bugo, bugo. Gaya. Maliway. Pumatay na ganda na niyo. Kakidro na niyo. At nagpadayon ko. Oy, kanot. Limpyuhin ako sa kwarto ha kay mo ani ang anak ni Manoy Dudoy. Huy, Day, unsa may gisigihan nimo kunahuna diha oy? nagunahon na ako sa kwarta na ko, day. Nadi kay kwarta. May daghan. Asa man? Nasa kong unahuna. Unang naglibog ko. So, una na ko pag-cash out. Cash out. Agay! Ayaw kong iapil-apil anak imong mga kabuang ha. Hoy, paminaw. Limpyuhi tong kwarto kay mo abot ron ang akong pakumangkon gikas Leyte. Yabagit kay nga akong bana bisag unsaon. Mao nang pirmi na akong maduklan sa takob sa kaldero. Unya, Mayong adlaw, Dejubi. ay naku, dili mo madayon og ari manang, Manoy. Ay, kuwan kining langan mo ni saon, kining bata taon. Tuwa man taon ni sa tuwa pa man ni sa iyang mga barkada taon. Oh, namili to man taon. Ay, himarkada din ni bata, Manoy. Lagi, mabitaw nga hangyon lang ko nimo nga anhil ang usa taon siya din he. Mayo din he. Layos barkada. Nya anhil abot taon siya tuwas sa eskwela ba? Unsa na siya graduha, Manoy? Kalit sa man taon ni. Kalis ni siya karong able. Nya wa pa man, bakasyon pa man, di wa kay eskwela. Mao ba? Ay, day, pwede anilang una siya din sa inyo, day. Jubi, ay ayo problema ha ang iyang kaon o pamliti. Na naman siya alawan sa iyang kaon o pamliti. Ay, wala problema man ang uy. Ang sa iyang eskwelahan o pamliti ang siguro, sa kaon, kami nalay bahala. Ay, salamat kayo taon day Jubi ha. Manoy, dili in taon milaing taw. Ako sa bayat ng pag-umangkon. Oh, mao gyud. Ayun na sa yung banas kanot. Wa pa mauli Manoy ito pas trabaho. Oh, mao ba? Oh, sa rasa mo uli. Karon pang hapon. Yan na ibaw to siya. Basig, dito masuguton ba? Ay, musugot to siya Manoy, uy. Di to mo balibad basta ako na mo desisyon. Ah, mao ba? O Manoy, og siya ganin ang limpyo ng kwarto para ni Tikboy. Dong, dadan na imo mga sinina dito sa usa ka kwarto ha. Kanang naa sa tumoy nga kwarto imo na. Anak ka diha. Sige kay mga unsa ta. Naibaw kong giguto mo. Mga unsa ta Manoy. Recorded by X Thunder Gaming. Sige pangaon mo Manoy ay mo kauwaw. Dong Tikboy, kaon oy, naunsa ka og maayo, naunsa ka hilumon baning bataa. Na,
Way Badlong tingo-tingo nga na gid na siya day Juby, ug magpapadlong na ha. Puspuse kung dili mo patuo. Ayaw, sad nay. Mapiti, masatana nay. Ay, hoy, tikboy. Ay, pasag distiyan mo Joby sa mga gimboton dinis bay, ha? Before ka magtuon, lihukan sa mga trabahoon ni. Aron, wa na kay trabahoon dinis bay, magtuon na lang ka. Sabot ka, tikboy. Oo, tay. Basig, basig di mo magkaabot sa kanot ba? Ikaw lang sulti nga na ako'y dang sa sako, sa kabaki ng bugas taon. Unya, naimanok Bisaya. Naimanok dito, sa sako nga akong daday, tunak buok, o saka bahay og duha ka laki ha. Ikaw na'y bahala do. Hala, uy nga naghagop ang magkagdaan naman noy. Uy, makapalit man daan na sa carbon good na may daghan anak dito. Ay, sagdi lang, sige lang gud. O nga sa sunod buwan day, ting-ani naman taon sa bugas nako, padadaan ti ka ng bugas dinhi katong puwa ha. Naibaw ko ganahan mo katong puwa. Kaning dani mo karon manoy, di din na puwa? Di lagi day. Ay, unsa may nga anang bugasa manoy? Magitawag mo na sila dito kung sa mga LG 2 times. LG 2 times. Unsa man na LG 2. Unsa butlang unsay nga na mao na inday. LG 2 times. Ay kuya, ko wag- andi ay dai lagom-lagom kamay. Komedya. Gusto na? Komedya. Ano, Komedya, gidi ay kuyawa ang bugasa, no? Oh. Ay, sige naman, noy. Ay, sige na, tiwas sa dihag kaon. Ya dai dili na mi magdugay ha kay kapuno naman taon kayo taon ha. To pay kaayo pa na mo taon dito, way makalaw dito. Di na mi magdugay dai jobe. Sige, noy. Ako na'y bahalang tikboy din eh. Ay kininday bunali gyud na ha basta magpabadlong. Ay, ako na'y bahala ni tikboy manang. Sige, din alam mi magdugay. Bisitahon lang namo ng among anak kada weekend ha o magkakita mi para pliti. Kamugoy. Sige manang, manoy. Okay na dudoy, oy, basig maglisod tag sa kayrong orasa. Bitaw, rush hour, barong mga orasa. Hala sige. Di na mi magdugay inday ha. Ato na mi. Og salamat kay inday. Sige, manoy. Oy tingboy. Hoy. Ay pabadlong din tiya nimo ha. May bawal kung padlong ka bantay lang kada ko ha. Oo, tay. Di gid kabalibad ani akong maguwang, ako di ko kabalibad kay sa gagmay pa may nahibaw ko unsa ko kapinangga ni Manoy Dudoy. Unya nakalarga na sila padong sa terminal. Pagkataod-taod ana mo say pag-abot ni kanot nga akong bana. Na, wa gid mo magkaabot nilang Manoy Dudoy kanot. Oh, ano sila? Tuan na. Wa na lang sila kapaabot kay base maglisod sila sakay to sa terminal ba. Nagwat-wat ba gid unda to nimo? Uy, mauba. Oh, sige na lang. Unya, asa may mapagumang ko ng stickboy? Tuas kwarto ay. Uy pag-ilis ay para makakaon ka kay sukaran ta ka. Ikaw di ay, managakaon. Human na, ako na lang giduganan sila si Manoy. Sige na pag-ilis sa dito kay magsugad ko. Yo, musta? Okay ra. Ikaw sa mga. Nagtarong ka niyo mong pagswila. O, tiyo eh. Pinangga mo gani ko sa kong maestro, tiyo. Ang iba mga pinangga ka niya. Kuhal, tiyo. Pabalik ko nung tako niya. Di unta ko niya pag-graduaton. Ano hindi pa kanya pag-graduaton? Mingawon ko no ko siya nako. Mingawon siya nako ba? Huwag ko siya madalig-dalig sugo nga ipakaut yung buko-buko, tiyo. Nya, muhilot niya. Oh, unsa ko di ay. Mainom ba ka? Di, tiyo eh. Aw, abay na kung mainom ka kay mag-inom mo data. Di ko minom, tiyo. Basta way butil yung mabli. Ako mainom gid ka. Sige mag-inom ta. Gamay lang gud. Ako dito kay magpalit ko. Uy, naparaw ka? Imo nang paimnon nga estudyante pa man ha? Ay, nung unsa. Kadaghan lang mga estudyante nga kusto nga mainom da. Ako lang siyang itistingan kung unsa na sa ka palahubog ko sa linihukan ko mahubog di ba magbaoy. Mao ba? Hindi palitin noon big mainom di ba. Katulang hata-hata. Dili gyud anta ko mosugot nga mo inom ning bataa kay nag-eskwela pagud. Pero nakasabot pud ko sa punto sa kumbana. Kay bisan pag moingon siya nga dili siya moinom pero moinom gyud nga magtago-tago. Mao to nga ni uyon na lang sad ko kay para tuod mahibaw-an namo kung unsa ning bataa mahubog. Unya, tikboy moinom di ay ka? Wala, tiyo. Di, tiyo eh. Kana na kong dunay okasyon. Normal ra na. Laki ko na. Asa man di gusto nimo nga mahimo ng bayot imong pagmangkol. Ay dili mo sa ingon uy. College sa deka tikboy. O, tiya. Nya unsa man kursuhan ng imong kuhaon? Di po, tiya. Ikaw, laki man ka. Pangutan sa tiyo ni May, unsay maayo. Tiyo. Kwan, kining yung. Ay dagkang kurso. Nanay mo paminaw ha. Doktor. Ang ayan kay kamay mong doktor kay pution og lagumon man ka. Unya, kaaso nga mo buon. Ang ayan kay kana dong, pero naarabay usahay nga mga kalamidad na sama tong COVID, no? Daghang doktor na namatay. Kasi lamang gud may mga frontliner. Ay, ayaw lang anak dong, oy. Uy, bugado!
Bugado. Bugado. As ka ngayon ni mo dong, labi na magdadaan ka portfolio. Kaging lang tanan ano dong. Nya, dako ra pagsweldo. Kada hearing, gamay rang 3,000. Mapati ho. Oh, mao nga abogado na lang dong kay. Ay, sa naghanabang ipamatay ng mga abogado kay masuko ang tagtungod sa kontra. Ay nalangan na dong ay. Nya unsa magiday kanot? Gusto. Teacher. Teacher. As ka nakuha ra sweldo sa mga maestro, mga teachers. Ngayon kay kana dong. Nya, tinahod kayo ka na kay maestro good. Kung may muduol nimo, ang sampit, wala ko nili, sir. Yeah. Bagay ka na ni mo dong. Kana na lang, wag na lang. Mas bagay kayo na ni mo dong. Pero, kapuya, raba na dong. Mapag pag-graduate mo sa eskwelahan, niya, balik na pod ka sa eskwelahan. Kaya na to, sigihan kag badlong sa mga maestro. Karon ikaw na yung mamadlong. Niya usahay, labayon kag eraser. Ay, ano yung itan naglain dong? Ansa magiday tiyo. Pulis! O pulis. Kako kayo nagsweldo dong. Kay gidubli man ang ilang sweldo ni Duterte. Oh. Unya kuyo kayo na ay mga magtaktakin mga pistola diya. Unya kadluka na kaana sa mga tambay sa mga kriminal. Kana na lang ka. Ang ganyan kayo kaana. O kana lang. Pero galing lang kuyaw sa imong kinabuhi kay makakita ang kagpinusilay doon delikado. Ay na lang ano eh. Ay unsa magyud kursuha oy kanuta ka? Dong, ano lang eskwela dong. Standby na lang. Kaya pa delikado. Ang ayan ka na dong. Kana na lang dong. Angayan. Agay! Sama ni. Recorded by X Thunder Gaming. Salang ko na yun eh. Sakit na kung ulo eh. Hanggaw ka gida wadyo kay ayo tawhana ka. May kay kamo tambag ka diha nga kana nindot. Angayan ka na kog sweldo. Kalit lang ayaw lang oy kay delikado. Hanggaw ka man ka ha. Suggest na lang. Suggest sila diya, suggest imong mata. Sige lang tiya. Ako lay mangita kung sa'y mayo nga kurso nga akong kuhaan karong college. Ngita pa man ko kung sa'y mayo. Kinilong. Magnegosyo na ka kag vulcanizing sabdong. Oh, O di ba paninda na naglugo dong. Di ka mo hilom diha. Agay! Nanasan. Pakita mo yung pagkakidurta mo yan dong ay. Yabagon gyud og utok ni akong bana. Unya naka-eskwela na akong pag-umangkon. Og nabantayan ko nga murag pero may manghubog ini kuli. Kay maila mas iyang sunultihan nga magkayuring na ba. Mo nga usa ka adlaw ana pag-uli niya. Nagabian man kag maayo tikboy. Eh. Napaday klase aning orasa boy. Ya. Ikaw ya. Kaya pa, iyaan eh. Mayo kayo pagka-paris tiyo tiya. Mura mo katong salida nga Beauty and the Beast. Sir! Nakakaday diha. Dugay ka man kay nakatingog. Tiyo. Not, Usa tiyo, not. to na dong ako. Paresume. Mura may kadtong salida nga. Sana, beauty and the best. Kinsa may kipasabot ni mo ang best. Ay, kung ina nga imong iyaan. Siyempre ako yun. Di, tiyo eh. Siya murag si Fiona. Kunya ako, unsa man ko. Murag kay Shrek. Papawaan ba tayo niya, Jumi? Papawaan na! Ano? Mao na akong problema kay porting sukuha sa akong bana kay gibugal-bugalan ko no siya. Mura bag wa siya respetuhi sa akong pagumangkon ba. Nangisog siya, oy, hadlok man ta ni nako. Karon mosugot man nga magkabuwag mi basta rin ako papahawaon ng akong pagumangkon. Unsaon ni nako, oy? Di man sa ko gusto nga malain ako ang akong maguwang. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Juvie. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Ina Joby Ate Pres. Joby. Kani si Ina Joby Ate Pres kaning murag nahimo dili sa ni orphanage kay usar ni kanang napasay gisagop nga kuan ba iyahang pagubangkon taon nagikas bukid niya murag lain magbatasan Ate Pres lain mag taras ning pagumangkon kay sige inom hubog-hubog May ayo, di ay. hubog-hubog ra gyud perme wa gyud sa laing mahimo. Unya, problema niya. Gisaway pag yun siya taon ang iyaan kay mura kuno Beauty and the Beast ang kuan ang naong si yang tiya murag si Fiona nya karing usa kuno murag si Beast Shrek. ba? Oh, sa- Murag Shrek
Mao na porti lagutas siya tiyo taon natin pres. Mao niya yung problema taon na pala hubog ba taon kani. Mao ni problema ka perti sukuas ko bana taon bugal-bugalan ta akong pagumangko taon why respect rewa ako ni respeto ate pres. Di pa pauli na siya sa ila. Tinoda. Pulian lang na Pulian na, jubi oy. hasula na. Mauna. Dako kay kapag taod sa imong igsuon pero ang imuhang pagumangkon mo ay way taho di mo. Pulian na. O, ako pa Pauli na na sa ila. Ako pa nang pagumangkon na Teresa. Sus. amot lang. Manaduklon. Anarya po nakapuyon sa buwan kay daghan mong gitawon ko gipapuyo. Na magkadagang ipapuyo pa sa inyo. Oh, lagi ate pres. Pero kanang style ay nana. Kana ako mga pagmangkong lisa nga nagpuyo di ate pres. Kuan ang respetado lang ta. Pero Nabutan. mutabang man ninyo, Mutabang, di ba? mutabang. Makasugo mo, Oh, tinoda. di ba? Oh, tinoda ate pres. Kana alas duwen pagkakugihan bata pero biya. Bitaw. Oh, kana sugoon nimo di magyaw-yaw ay reklamo o atanan. Pero kani iya pagmangkon na ate pres, inom-inom man. Wala hubog. Mao nang papauli sa ila. Li ana dai jube. Oh, ninungdan. pauli ana uy. Oh, may pas jubi to ana ron sa Roma. Ya jubi balhin lang sa May asa. jubi uy, sige lang. Russia, Roma, sa asa siya. Oo, sige lang. Kaya nang kwartahan ba? No? Dagang kwarta jubi. Sige lang. Bakasyon, na Bakasyon. indakit. Sibuyet sa bakasyon ko dito. Ato na ko sila po yun. Di sa mga Jovi, Asa man? Jubi abajes dito. Oh, Oh, ganindot no? Usam sa dito, si Jovi. Wa lang kanang suri-suri lang. Nya, na trabaho. Ato siya man nagkarne. Hangga bisnaw ni mo ba? Ano na siya nabaligya dito nga? Dai, ang ilang karnihan diya sa siyot. May sa meat shop. Wala ay. Okay ra. Nya, bam, sabi ato ikasultian ni be. Una lugar, pumupuyo ko nung taguliat sa ato mga tiya ug tiyo. Kana ko sila maisip na itong ikaduhang ginikanan. Di ba? Ephesians 6 verse 2. Tahura ang imong amahan og inahan. Maog kini ang unang sugo nga may saad. Ug maog kini ay ang saad aron mahimong maayo ang imong maabot ug lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Padayon. Verse 4, kamong mga ginikanan ayaw ninyo hagita nga masuko ang inyong mga kabataan kung dili ang mamahon noon sila sa pag... Wa man ni madisiplina, God. Disiplina. Oo. Kuwang disdukol bata. Sakto man. Kanino, abi ni mo, paminaw na kumurang nagsalig ning bata. Salig. Tungod kay si Tiyo Kanot, maayo mga Mahitaw. batasan. Oh, butan. Ayaw. Basta sa Jubi, buutan. Ano bang ayaw ba? Saligan ba? Ayaw lang pag doktor dong, ayaw lang pag polis dong. Ngayon sang Tiyo. Usabi ang kurson. Tambay na no, para wakay problema. Nagtuon tingali pag umangkon nga ayaw rin Tiyo, masayin sayon ra. Pantuna na, apan o gusto mo nga makaginawa mo, magkatuog mong maghayang, sakto tong gingon natin, pero sa papaulian na. Sila mo dito pa mga problema no sa kasimbakuon niya na og Sa hitabo. makadungga ba? Makabarkada ba og nga adik? Mauna. Apilon pa mapandakop, labi lang anak inyong bahay, kay mahuban og dag din ang inyong bahay. Dili, kita wata mga hilabot at the press, ha? Anang hilabot na tabat uy. Nang hilabot na ni ato, ang hilabot to kira. Humot laging pan. Humot laging pan nga gitos. Oy, sakto lang gingon natin, press. Paulian na lang na. Paulian. Kay og sa amo apang katigwangan sa Bukid Gulyat. Gadugag pala kanon. Gadugag pala. Bitaw, wa man magito tog dugag pa kanon kay man ko na makapakaon tag tao kay makapakaon kay tag hayop. Pero og mao naman ang kanin nga maghatag og labad sa oho. Mao. Paulian na lang na. Correct. Paulian na na kay kahasol ba oy. Aw inoon, diguan na yung batasan nga nang mo kay nakainom, di tingali makainom, ay tingali nagbatasan. Ay, gapon. Bisa na. Di gapon para na ako. Di gapon maayo. Ikay magkuhan anang kuhan ka ng imong kahasol. Ikay magatubang. Anang kahasol gagihatag anang imong pag-umangkon. Palitan pa rin mo, Ate Pres. Igmata ni mo, manilig pa ka, magpasuroy pa kasi mong ero dito Luyos Gate, nadagma pa ka, kanuguroy ka ero, dahil pa yung pag-umangkon ng pabuyag. Muna. Ganang una-unaon. Paulian na, sir, ma'am, arawan na mo problema. No, total, kung makaanak ko niya mo, okay na magkinaon sa na kayo, man yung anak. Correct. Basta Salamat imong sa pala natin kaugalingon. tulungan. May radyo na bayot ko, ate. Salamat pa pala natin tulungan. Correct ko ang puzzle. Tihon. Tata RMN